Kapin 33 million pesos nga kantidad sa mga smuggled nga sibuyas sulod sa 7 ka container van ang nasakmit sa Bureau of Customs Region 10 sa Mindanao Container Terminal sa Taguluan, Misamis Oriental. Ang detalye sa report ni James Paulo Yap, exclusive. 7 ka mga container van ang gialerto sa Bureau of Customs Intelligence Investigation Service 10 sa Mindanao Container Terminal sa Taguluan, Misamis Oriental. Ang maong mga kargamento wala matud pa sa lodgement record sa BOC o gidudahang nagkarga kini og mga kontrabando. Busa gipahigayunan kini sa Bureau of Customs 10 og physical examination aron makumpirma ang sulod niini. Og tuod man, sako-sako nga mga smuggled nga sibuyas ang sulod sa maong container van. It serves as stern warning sa mga gusto talaga mag-violate ng mga batas natin. Sana legalin na lang nila. Total, legal naman ang pag-import ng mga other agri-products eh. I just don't know why they have to resort to misdeclaration and other form of smuggling. Kaya tuloy na huli. So, kumbaga parang it's money loss sa kanilang part. No? Ang consignee sa maong kargamento, usa ka Primex export and import producers gikan China o gideklara kini nga mga peers. Una na sab nga nakuhaan og 4 ka mga container nga smuggled nga sibuyas kaniadtong July 12 ang maong kumpanya. Ang maong nasabat nga mga kontrabando gibana-bana ang mukabat sa kapin 33 million pesos. Gikalipay sa Bureau of Plant Industry ang resulta sa mga operasyon. Tungod dako kuno kini og epekto sa mga local farmers kung makalusot kini sa merkado. Delikado sab kuno kini alang sa tao tungod wala kini sanitary permit. Hindi pwede itong i-donate, hindi rin ito i-auction. Kung ang ano diyan is disposal. Disposal kasi ang aming pinoprotektahan din yung human health. Kasong paglapas sa Customs Modernization Tariff Act ang posibleng atubangon nga kaso sa mga importers sa maong kontrabando. Kauban si Jaybert Pairat sa kamera. Ako si James Paulo Yap para sa One Mindanao.